Ay san mang kulang haungong mandong kuat tung balay tanga hau mani rabaian an mantongo din sa anunu utagong hug po kay ku ayaga ako balaod ko humalalanay haulumado nun ay ausan mang kulagumanda asag yombas kumanga hau tayo ope badayon ni gito baranga ay dayso tungod ko pakigbi isog ta iman ta adang inagpano Rahon sa pitsa 1920 sugod na namumba ang military dito sa dool sa ilang kasityohan sa ilang komunidad. Mauto sila nga ang pagbakwit nila sa nagdesisyon sila nga diha sila mo bakwit sa sityo Lasakan sakop sa barangay Palmahel. Pag abot dito tungod kay kada adlaw mo bahis-bahis ang helicopter diha, unyang isa nga helicopter mo'y mutugpa ang duha mo'y suroy-suroy diha sa batang sityo nga bali og napulo ka sityohan. Mo dugang na pud kahadlok sila basin ang ilahang barog nga ang bala dili mamili sa sibilyan. Kung dili ang nahunaw nila nga bubahada sila dito sa sityo Dasilaban. Sa pagka-29, ibahada na sila, paingon sa Dasilaban. Pag puyo nila diha sa mga bali, duha ka adlaw, tulog paingon sa tulog ka gabi, naanapod ang hanay sa mga military. Atau kok cikenal bas no alas ucun no kok umak cundalu pantaron no kaya to bakuad to no kok umak cundalu pantaron no kaya to no kaya yan bakuad to cundalu no kaya pusting yaruon napago sa inin karana kan bako kay ko igi ko kay tok ko sa ko kun igi ko tok maro silang kanagakaran bilakan tok kay bang maro silang dito man sila nagpuyo sa eskwelahan, giadtuan sila. Dito investigar na po. Dito dugang na po nakahasi. Mga desisyon sila, paingon din sa siyudad sa Davao. Nanay bata nga namatay sa pinaagi sa pagikan nila sa Dasilaban. Nanay namatay diha lang nila gilubong sa daplin sa dalan sa Sige Silag Lakaw. Ikaduhan ng anak na ang babae diha sa dalang gyapon gidayong na lang sa mga tao.
aron makapaabot sa ilang adto-anadto. Ikatulo, nanganak na pod ang babae dito sa sakyanan sa truck. Agwanta nagbaklay, pinaagi sa kahimtang nila nga dili nila makaya ang kahimtang nila dito tungod sa pas-pas pagpabomba ang mga military dito. Sa panahon sa 1994, nag-abot ang alakantaraan sa Lugigma kadtong pag-ilog sa yutang kabilin namo sa mga lumad sa kabukiran. Mauto nga nagarabi ang operasyon sa sundalo. Dagan po namatay sa amoa nga batok lumad o lumad nga pinatyanay. Aga lugar ni sabong-sabong mi sa kaning gobyerno nga NCIP. So karon sa hantod karon nakapadayon walay kalayan sa kaniadto sa pagkakaron sumpay lang gyapon sa among pakigbisog sa yutang kabilin nga pagbaruhan namo ang panalipdan ang yutang kabilin o kalasangan labi na sa mina dili ni agsugot nga dunay makapanag-iya nga lain kay naa pamilya ang mga lumad. Ang ilahang pagtanaw nga ang bukid sa Pantaron nga naay miningon diha, naay target diha ang Indopil mining. Naay 5 ka langyaw nga kapitalista nga buot busulod diha. Tungod kay nakita sa mga langyaw nga kapitalista nga makusganon ang salugpungan nga organisasyon nila sa mga lumad. Mao nga kana gipasudlan nila sa mga military aron maabog ang mga katawhang lumadya sa yutang kabilin nila aron sa pasayon sa mga kapitalista nga kot-kot sa bulawan o muhakot sa mga kahoy moong lagi ang mga kahoy inguin bayan man hemban sae kudungo sa bisang kuyanon niningin inanganga agya malalan sa igyo humbasukan na yaping kay pagpanghasa sa military ilang nabiyaan ang galingan ug uban pang mga project ito. Kabaw nabiyaan nila mga manok nila tuwag yapon dito. Dili gyud mohawa ang mga katawhan nga tagtalaingon kon dili mahawa gyud ang military diya sa ilang teritoryo. Pagbabag nila diha sa kanang nga bukira tungod kay ang ilang kinabuhi sa mga lumad diha nagasandig sa kabukiran. Saya